love. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagtago sa address sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Rico. Recorded by X Thunder Gaming. Brad, karasam yung ka mauli sa Pilipinas. Hapit na lagi, Brad Kaloy. Ayaw pagdali ko. Hapit na akong kasal no, sa mga pagdali na diha. Kay, dalion na yun ka. O, ito, no? Milagro, no, Brad? Nakadesign na ka nga magpakasal. Oo, dugay na po bahiya, min Lara. Unya, sigurado naman gid ka ka. O sigurado na. Tanam gani may pizza sa among kasal. Kano sa man? Ay, salamat kay nauli na gyud taon kanak. Gimingaw na baya kaayo minimo. Gimingaw na pud kay ko ninyo din, ma. Ay, ngano madi ay tuod nga kalit maning pag-uli nimo. Kay mutambong ko sa kasal ni Kaloy, ma. Og kuan. Wa ko magpahibaw nga mauli ko nga makatambong gyud ko. Uy, mao ba? Oo, ma. Og unya, tuon ako siya sa iyang bachelor's party. Brad! Brad! Tay, wag yung kang magsulti ha. Nabuuli na day ka. Salamat ang tawag nga. Diyan ka sa espesyal akong adlaw. Ay ka pa? Di pwede nga wa ko sa panahon sa espesyal nga adlaw sa akong best friend. Muna akong ganahanin mo. Tara na. Mag-enjoy tayo ng gabi yun ha. Ay, Brad. Sama ka. Wapaga madutli sa atong ginom. Chill na lagi kayo ka. Di naman ko daling mahubog ron, Brad. Ikaw marag hubog naman ka. Na, mau gani. Na, muna naguguli na mo, Brad. Ah, sige. Mas mayo ba? Kay kasal na raban ni mo ugma. Uli og diretso, ha? Lala, mas kaloy lagi. Papa, mas kaloy. Ay. Mas kaloy. Ang sa namang oras. Papa. Anong wa pa mas kaloy? Ano kaloy? Tagka na kayong mga bisita. Ah, si Lara. Ako doon. Wa ko kahibaw, Rico. Wa ko kahibaw ko na asa si Kaloy. Gabi pa ko nagsigig panawag niya pero dili mo tubag. Asam di ka to siya. Wa day mo magdungan og uli gabi eh. Wa? Niunam siya gula gabi eh. Kinuo ko. Wa kahay daw tang nahitabo ni Kaloy, Rico. Ah, ayaw pa ko na una, Lara. Naibaw ko nga way daw tang nahitabo sa kong amigo. Nakaila ko niya. So, unsa man day kahay posible nga nahitabo niya? Dodag na ko nga nausap ang nahuna ni Brad Kaloy. Nga di na siya mo padayon sa pagpakasal ni Lara. Kinalan nga matawag ka na ko sa Kaloy. Brad, Maayo kay nitubag na gid ka. Usa may nahitubo ni mo, Brad? Nalimot ka nga kasal mo karon? O niatras na lang gid ka? Brad, di pa ko andam. Unsa? Di pa ko andam nga magpakasal ni Lara. Brad, dabuang na ka. Ikaduha na ni mo gibuhat. Pero, dili pa magyuko andam gud. Brad, wa na mo kung makasabot ni mo eh. Wa kay galuoy babay. Brad, gabaan na ka ng imong gibuhat. Rodrigo, Recorded by X Thunder Gaming.
Mao ba? Wa pagiday na mausab si Kaloy. Abi na kong nausab na ma. Pero, maulang di gihapon. Naluoy ko ni Lara eh. Perting hilak in taon. Excuse ma. Hello? Rico, ikaw ni? Oy, Lara. Tayo ba, hubog ka? Nakainom lang. Hindi ko mo to. Hubog ka paminahon. Asam ka ron? Ni ano pamangyog ka, uy. Okay lang ko. Dili ka okay eh. Kisa may ma-okay, anak. Kagibiyaan naman ko si mong amigo. Nakasabot ko. Nakasabot ko ni mo, Lara. Maong ako mo'y mangayo pasensya sa gibuhat ni Brad Kaloy. Rico. So na, tayo na. Ihatod na sa inyo. Salamat kayo sa pagkatod mo na ako gabi, ha. Uwawa na ako, uy. Sus, ikaw uy. Ako mo'y mauwaw sa gibuhat sa kong amigo ni mo. O, Lara, kinamoy man eh. Lara ko pirmi basta magkinahalan ka, ha? Samtang wa pa ko makalarag balik sa laing nasod ni Arko. Salamat, Rico. Unsa man, nag-enjoy ra karong adlaw, ha? O, Rico. Salamat kayo sa mong pag-uban, ha. Sige rin ka pasalamat ako, eh. Ay, natural. Dako ko kay kag natabang sa kong kaguol. Maong dako, kayo nga akong pasalamat nimo. Oh. Unta, dili na lang ka mo largag balik. Lara. Nak, nakabantay ko ba nga nagsige na mong uban-uban ni Lara? Oo, ma. Gitabangan lang ako nga makamove on siya ni Brad Kaloy. Looy kay siya, ma? Pero siguro alang yun ha, nalili ka ma-in love niya. Isod na, huna-huna ex siya si imong amigo. Ma. Noon sam ko, excited ako kung makabasa og message gikan ni Lara. O murag gusto ko nga makikita niya permi. Na-in-love na kako niya. So, kuhaon lang ka sa inyong office ugma, ha? Kay napod ko importanteng isulti mo. Rico, ayaw lang sa... Dili lang sa tamadayon. Ha? Nga naman. Ni kontak nagbalik si Kaloy na ako. Magkita mi. Oh. Huwag ko may matang. Kumusta na ka sila Lara o Kaloy? Nagka-istorya ka silang tarong. Huwag kang maghilak na putos Lara karon. Hindi gina ko mapasaylo si Kaloy kung mauna. Magpapapot lang ko. Kung kanus ang kontak o balik si Lara na ko. Pila nakadlaw nila pa'y. Wa na gid mo take si Lara na ko. Basinog. Nagbalik na sila si Kaloy. Dinala na ko siya sa mukon. Oh, nanawag siya. Hello, Lara? Hi. Hello. Kumusta? Okay ra. Magkita ta. Na ako importante isulti nimo. Ha? Asam ta magkita?
Unsa man na isulti naman ako. I love you. Lara, Nahibaw ko nga paspas ra kayo ang tanan. Pero gusto lang ko ipagawas ni. Kay sud sa pila ka adlaw nga watay communication. Mura kog mabuang. Dili ka mawas akong nauna. Magsige kog pangita nimo. Sorry I kung love you too. tinuod. Oh, love na pati ka. Huwag parehas na kibati. Pero nagtuo mong ko nga nagbalik na mo ni Kaloy. Wa na. Nangayo lang siya pasaylo na ako. Og, dito po na ako na-confirm nga wa na gid ko feelings para niya. Og diha na nabalhin ni mo. Salamat na. Nabi na kung ako chance. Dako kayo kag chance, Rico. So, so kita na. Oh, kita na. Yes. You came into my Naibaw ko nga sayop nga na-in-love ko sa ex akong amigo. Pero mutual lang among gibati. Og igo ra namong gituman ang among kasing-kasing. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Rico nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagkalahan, Unexpected Love. unexpected. Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. To